Si Inko Pisot na ibalita ni Migo Kulapo mga idol. Unya si Sir Porcopio iya sa kunong padunggon. Nasi balita ni mo. Tara Tabaga ko lang sa kwarta na sana. Abot lang ka basta nasi balita ni mo. Basi no bad news or good news ba kani? Ko lang po. Bad news or good news. Sige. Inko Pisot. Istoryahin si Migo Kulapo na rin. Na-excited siya kay kwarta na pud kuno ba? Noong gini kwarta ning mananapa. Musta ko no? Happy na kamatyan nun. Sir Porcopio kuno na. Ate. Dugay kay siya katubag kay nalimot man sa pangan ang tabaghak. Putakal nga pulis ba? Si Sir Porcopio butakal day kuno. Unya ni aksyon pud og kagwapo. Oy hala, Manoy Cristebe. Si Sir Porcopio og si Migo Kulapo pareha sila now. Anggid gid sila Inko Pisot. Mas gwapo si Sir Porcopio lamang siya usa ka liguan ni Migo Kulapo. Maingon-ingon gid lubot yo. Karon, murag gini malas ko ron. Gidi malas kuno siya. Kay sa Valentine's Day wala kuno siya kauyaba. Istoryahan ka naman ng Crush TV nga naa siya bagong sakyanan na palit. Ning tungura gibalitaan si Migo Kulapo nga nakapalit kuno og bag-ong sakyanan mga idol. Unya gioperan sa trabaho nga dire kuno nako siya konduktor. Pero paliguon siya daan kini maho man siya tipaklong. Pero kaligo lang migo, kay mo ko makaligo-ligo. Kaya na istorya. Pasensya na kay kami ko kay nagjoke-joke naman ko. Ay joke ra day. Uy hala Manoy Cristebe mo dili na ma-joke Inko Pisot. Oy, or tinuod na kinaing istorya ba? Makita man pud sa iyang porma. Maunay joke dati tinuod raol. Unya karon ang iyang open iyan ang ipadayon. Hey! Musugot pa kami ko nga si Manoy Crush TV, pero ka mo kuyog bigo. Sugot? Sa sakyanan niya. Tungkot, oy! Ayo! Di mo kuhan! Swelduhan ka niya tag sa kalibong adlaw. Ayay kadako. Kalibong adlaw. Kuyog na Manoy Crush TV. Ako Okay ra. Bago mo sakyanan. Sayo na. Dili na ka makugaw migo. Sa iyang trabaho dili na gina siya mo gwapo. Dili naman ka tikworker. Dili naman ka sige ikaw pa nang maligid kay puting ito ma. Dili na. Mukuyog na kang Manoy Crush TV migo. Unya kay nagupa ba ng handbrake niya? Pa ang handbrake nora. Ikay ibangil migo, ikay ibangil anak. Dako ra ba untag sweldo ning trabaho? Sayang kayo kung iyang balibaran ba. Kalibong adlaw. Kuyawa! Ako sagot ko tol. Gahi kog naon. Dili din siya paningtod aning trabaho. Tugot mo! Sa kalibong adlaw. Tugot ko! Bangil ko daan! Musugot na lang kuno siya. Pero sa Kulapo mo inom sa kuno siya usa ka botelya. Katrabaho dire. Magtina pa ko sa kong buhok migo. Puti na kay kong buhok migo. Magtingnan na duwag din. Bye. Ni action in town siya kabalaka. Kay sa ligid ibangil man siya. Bangil ko no ligid ko. Oy Manoy Cristebe masamot kinakalumping ang naong ni Migo Kulapo. Okay ra na Inko Pisot dako man sad og sweldo. Si Migo Kulapo nakapangutkot in taon sa iyang ulo. Ay!